May hapon Sugbog, Kabisayan. Mga nangapil sa IEC mapasalamaton nga nalambigit sila sa usa ka talagsaon nga kalihukan. Ang ilang nasinati dili na nila makalimtan sa ilang tibuok nga kinabuhi. Ani ang report ni Edwin Cañete. Karong Domingo, mauna ang opisyal nga pagtakop sa 51st International Eucharistic Congress. Dili kalimot nga adunay daghan nga nahimong volunteer, mga sakop sa media nga mao'y nag-cover sa tanan nga mga kalihukan sa IEC, mga pulis nga nagpatuman sa kahap sa ikalinaw, mga tawo nga walay nadawat bisan usa ka dako alang sa pag-volunteer aron lang pagserbisyo sa labaw nga makagagahom. Si Michelle Palaumsanon sa Freeman, dako kayong pasalamat nga usa siya sa palaran nga nakakaber sa makasaysayanon kayo nga kalihukan dinhi sa Sugbo. Considering that this is marag once in a lifetime event, ragin na itong reporter, no, nga, kay since 1937 pa, the last time we had an IEC here, so karon na nasundan, so this is a once in a lifetime event, so honor good nako nga usako sa nag-cover ani. Apil na niini si Grace Lacaminto sa Freeman nga bisan sa normal nga adlaw, dugay unta siya mubangon alang sa iyang pagtrabaho. Apan gumikan sa IEC, makabangon siya og sayo aron lang makaservisyo sa katawhan. Dako usab kayo niyang garbo nga mahimamat ang nagkalain-laing mga kardinal. Blessed ug motivated. Kanang feeling nga ikamata ni mong sayo, mamata kag sayo, not because obligado ka kay moadto kag isa ka coverage, but because ganahan ka maminaw sa word ni Lord and makaila sa mga cardinals ug mga bishops mo attend ug mga IEC delegates. Usahay ra pud ba ni diri i-host si Kate Di Parini, nagtrabaho sa kauluhan isip usa ka information technology specialist, apan mipalta siya og napulok adlaw siyang trabaho aron lang makaservisyo. Siya mo'y gitahasan sa tanan ng mga IDs sa mga media nga nagpa-accredit. Bisag doon na pagkailaan mga kalihukan, imo binigihatagan mo? Oo, bisag actually we came here in Cebu last Saturday and we will leave at going back to Manila. So we were here for 10 days, so we left our work for the meantime for 10 days. So to be able to come here, and it's really a privilege kasi I know naman the Lord will bless us even more even after. So si P1 John Lawrence Biloy, nga nadistino diya sa Station 5 din sa Takbayan sa Sugbo, na-deploy alang sa security sa pabilyon. Nagpasalamaton siya nga na-appeal sa kalihukan nga iyang giisip nga dako kaayong pribilehiyo. Isa ni ka-privilege na ako po sa isa ka-police nga muserve ang klase nga, kuhan, nga activity kay international man siya. Niya. Katabang sad ka sa mga tao o sa kuhan, atong Ginoo, ka-serve da sa atong Ginoo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Apektado ang kadalanan sa dakong kalihukan sa IEC nga gipahigayo ni ining mga orasa. Apan ang mga driver nakasabot ra sa kahimtang sa traffic tungod sa international nga kalihukan. Kinigaksyonan ni Francine Flores. Turista sa nagsugod na nga kahagipot sa dagan sa trapiko gumikan sa misa alang sa International Eucharistic Congress sa Capitol Grounds. Sirado ang Usmeña Boulevard sa Capitol hangtod sa eskina sa Don Jose Avila Street ug ang dalan nga Iskario at Ubangan sa Capitol. Aduna na yung mga lingkuranan, railings ug speakers nga gipahimutang alang sa misa. Mga jeepney drivers nahibalo na sa pagsirado sa kadalanan ug makita ang ilang pagsuporta sa kalihukan. Nasabtan nila ang pagkahinay sa dagan sa trapiko labi na atol sa misa. Dayon wala ra ba ta mahasol sa wa ba apektuhan ang biyahe. Wa wala man kay. Pasahero. Okay ra. Ay oyon na maani sa. Ah okay ra. Dili ayo mo dire ka mo nakahasol inyo man interview. Mao man kay mo. Pipila ka mga nag-drive sa ilang sakyanan ang wala pa katultol sa mga alternative roads apan gigiyahan sila sa mga gipakatap na traffic enforcers. Posible sab nga padak-an pa sa mga organizer sa IEC ang area nga gamiton alang sa mga delegado nga mutambong sa misa. Gibanabana nga kasugdan ang prosesyon sa Blessed Sacrament mga alas 5:30 sa hapon human sa misa. Apektado ang dalan sa Usmeña Boulevard gikan sa Capitol hangtod sa Plaza Independencia. Tungod sa kadaghan sa manambong, gibanabana nga matapos ang prosesyon alas 10 na sa gabii. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Nahingpit sa mga nagpaluyo sa kalihukan sa IEC ang misa sa Kapitolyo. Gipakatap na usab ang mga emergency ug medical teams sa mga nahimutangan sa manambong sa misa. Kinigyaksyonan ni Jinky Rosit.
Sayo kaganyang buntag nakaplastada na ang libuan ka mga lingkuranan dinhi atubangan sa provincial capital. Ang stage din himutang ang altar, andam na sab alang sa Santos nga misa. Nangabot ang mga pulis gikan sa lalawigan sa Sugbo ug Cebu City nga mo'y magbantay sa tibuok Capitol Grounds ug sa mga dan palibot niini. Nagtagbo ang security committee nga naglangkob sa mga pulis ug army alang sa final security preparations. Mismong ang gobernador sa Sugbo nga si Junjun Davide mitambong ug naminaw sa mga security plans karong hapon. Sama sa gipaybaw sa Kapitolyo, bugtong mga IEC delegates ra ang mahimong makasulod sa Kapitolyo ug way labot ini ang mga empleyado ug ang mga public officials. Personal nga gisusi ni Police Chief Superintendent Manuel Gairlan ang preparasyon nga gihimo sa Capitol pagsiguro sa kaluwasan sa manambong sa misa. No, there is no specific and imminent threat, but as I have said, we are not relaxing our guard, we are not bringing down our gloves, so to speak. We are still on guard for anything that may happen. Si Father Jonathan Rubin nga mirepresentar sa Archdiocese of Cebu miingon nga nakauyon siya sa gihimo nga pagpangandam sa Capitol. Overwhelming kaayo niya nalipay gani gigo ka tong gobernador sa Sugbo ni appeal gid siya sa mga meeting, and it seems that all department heads are really concerned or really attending, and of course there is also a murag panag tambang pod sa tali sa Cebu City government, especially sa traffic ug sa provincial government, so we're so much overwhelmed sa ilang contribution kay andam na sabang medical team gikan sa Provincial Health Office ug ang mga emergency response team sa Provincial Disaster Risk Reduction Management. Gipakatap na ang mga responders gikan sa nagkalain-laing lungsod sa mga lugar nga nahimutangan sa mutambong sa misa. Tambag sa PDRRMO sa mga mutambong sa misa means they have to hydrate themselves, na itubig madala, kaon, and then they have to be physically and mentally ready for this very good event. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Cebu City disaster naningkamot nga mahubas ang mga limaw sa SRP alang sa misa sa IEC karong Domingo. Kinigi-aksyon na ni Ryan Sorote. Mao kini ang giklaro sa presidente sa Local Organizing Committee sa International Eucharistic Congress, Cebu Archbishop Jose Palma. Matud ni Palma nga kun mahimo sa mga taga-Tacloban ug ni Pope Francis nga magmisa taliwa sa daw bagyo nga panahon, mahimo sab sa mga Sugboanon ang pagharong sa baha ug pag-uwan. Mahimo nga di mo apil sa katapusang misa ang mga delegado sa IEC kun nabalaka sila nga magkasakit. Hangyo ni Palma sa mga delegado ug sa publiko sa pagdaog mga panagang sa uwan, apan gi-discourage nila ang pagdaog mga payong. They're free, you know, it's not obligatory for all, but at least as a manifestation of our faith in God, it would be wonderful if a lot of people would join it. Sa karon, ingon ini pa kalaw mang limaw sa SRP diin ipahigayon ang Statue Orbis o ang katapusang misa sa IEC. Mipadanaw heavy duty nga pump ang Cebu City Hall nga makasuyop og 6,000 cubic meter nga tubig matag minuto. Problema ang kamubo sa house paingon sa labing duol nga drainage ug magudto na lang wa pa sila makasugod. Mipadalaw mga balas ang pipila ka mga kontraktor aron maabunuhan ang mga gibaha nga bahin sa SRP. Paningkamutan sa Cebu City Disaster Office nga mapahubas ang limaaw sa di pa magdomingo. Kaya importante na atol sa Santos Camisa, dili kay mamahimong basa. Pero dili ni makaingon ta nga garantisado nga mauga ni siya, depende lang ni sa sitwasyon sa atong panahon o pag-ampo lang ta nga naalang gihapon ang kainit. Nga solusyon natong makuan is to look for ways nga ma-disperse ang tubig ba. Dili lang mo spread ang mo looy sa usa ka lugar kay magkanipis, masayon man siya mo evaporate. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Inila nga arsobispo sa kauluhan nga usa sa mga speaker sa IEC miawhag sa katawhan nga di magginiyahay kundili magtinabangay aron makabot sa nasod ang kalinaw. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. But no room for pastoral provision, aha. Usa sa labing gikinahaman nga speaker sa International Eucharistic Congress mao si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Ikatulo na kining higayon nga speaker si Tagle sa IEC nga mao sa labing mahinungdanon kay dinhi sa nasod kini niya buhaton.
lang nahimong speaker sa Tanglin sa IEC niatong 2008 sa Canada og sa 2012 dito sa Ireland. Tema sa katekisis ni Tagle ang The Eucharist and the Dialogue with Cultures. Matud sa kardinal, nadaghang mga kagubot nga mugna lang sa managlahi nga kultura nga mahimong sulbaron sa panag-istorya. Jesus dealt with his own culture, but he offered a new way of living, thinking, of acting and speaking. Di na usab importante karon ang intellectual ug emotional quotient ug mas importante na ang cultural intelligence aron magkasinabtanay. Pinaagi ini makita sa matag usa ang kamining danon sa matag kultura pinaagi sa pagsinabtanay. Ultimately, cultural intelligence, CQ, IQ, EQ, CQ is the capacity to engage in and facilitate dialogue. The church needs cultural intelligence. Kay mangno sa kardinal hilabi na sa mga kabatanunan sa pagpangita sa matuod nga relasyon o paghigilaay, taliwa sa mga temptasyon hatod sa digital world. A community is being generated by cyber technology. Is that real? Is that virtual? Yet, the same digital world or culture has formed many young people to put prominence on image. Image is everything. Ang iusap tagaan ng importansya isip gasa ang mga nagpalibot sa kinabuhi sa tao, sama sa asawa, pamilya o mga higala. Ang katekisis ni Cardinal Tagle ang usa sa labing gipamati tungod sa kapraktikal o kalingaw ni ini, o tungod sa iyang kamayo. Una nang gitawag na Santo Papa sa Asya o papabol si Tagle. Politicians, will you throw away people's taxes for your parties and shopping, or guard them as gifts for social service? Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Way problema sa linya sa internet ang kapin 15,000 ka mga delegado sa International Eucharistic Congress din sa Sugbo. 3 GB nga gigikusgon sa internet ang gigahin sa Smart o PLDT sa IEC Pavilion. Tungod ini, paspas ang linya sa internet, live feeds o pag-send o material sa mga local o international media nga nag-cover sa IEC. Gani 300 MB lang ang nagamit sa 3 GB nga data nga gigahin sa Smart alang sa IEC Week. Namatikdan nga menos ra usab ang mugamit sa internet sa mga delegado sa Congress. Gipakusgan usab sa Smart ang connectivity sa mga venues sa IEC sama sa Cebu Provincial Capital, Cebu City Sports Center, Plaza Independencia ug sa South Road Properties. Libre kini nga gihatag sa Smart ug PLDT sa IEC. It's a religious event. Siguro our top management decided to sponsor the gipahigayon kagabi sa mga delegado sa IEC ang bisita iglesia sa pitusa ka mga simbahan sa Dakbayan sa Sugbo uban ang pundok sa mga Sugbuanon nga miapil sa maong kalihukan. Kini giubanan ni Edwin Cañete. Gatusan ka delegado o mga lumulupyo sa Sugbo ang misalmot sa gipahigayon nga bisita iglesia kagabi. Dili lang ang mga delegado sa International Eucharistic Congress ang miuban, adunay mga pundok na misalmo din itala ang ilang mga bandera o kandila. Samtang naglakaw ang grupo, aduna sa sinigi halad nga kanta. Kini mga tinunan sa University of San Carlos nga nanulod sa simbahan, adunay gipangayo. Past midterms. Exam na lang next. Good health.
pito ka mga simbahan ang gibisita nga naglakip sa Our Lady of Sacred Heart sa Capitol, Asilo, Dila, Medalla Milagrosa, Mother of Perpetual Help sa Redemptorist, Santo Rosario Church, Cebu Metropolitan Cathedral o Basilica Minor del Santo Niño. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Representante ni Pope Francis, misayaw o sinulog sa Pasil, ang report ni Ryan Sorote. Mainito ni gidawat sa mga taga-Pasil si Yanggun Archbishop Charles Cardinal Bo sa pagbisita niya sa Don Bosco Youth Training Center. Gikalipay ni Cardinal Bo ang iyang pagbisita sa training center nga giduma sa mga Salesian missionaries nga sama niya. Dagong kabahin sa kinabuhi sa Salesian Cardinal ang maong religious community nga mo'y nagpa-eskwela o naghatag niya bagong paglaom sa kinabuhi hangtod niya na pari o na kardinal siya. Hagit niya sa mga batanong Bosconian ang papaningkamot aron makabot ang ilang tagsa-tagsa ka mga damgo. Never blame yourself for the situation. Because I am poor, I can do nothing. Because my parents are poor, don't blame the parents, don't blame yourself, don't blame the situation, don't blame God. You must get up and work hard to become the great for others. Gihangyo sa kardinal ang mga taga-Pasil nga magpadayon nga magmahitalon ug mapahiyumon taliwa sa mga pagsuway. Gihigot ma kamo ng ato Ginoo. Gigasahan usab sa mga Bosconian si Cardinal Bo ug barong Tagalog. Napasay usab nila ug sinulog ang representante sa Santo Papa. Nisaya usab ang iyang makaubang pari gikan sa Myanmar. Nakahimamat usab ni Cardinal Bo ang pipila ka residente sa Barangay Pasil na iyang gitagaano blessing. Domingo sa buntag bisitahon usab ni Cardinal Bo ang Don Bosco Missionary Seminary sa Barangay Lawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay. The Lord be with you. And with your spirit. And may the blessing of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon you and remain with you forever. Amen. Salamat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Provincial Anti-Drug Abuse Council may question sa kapakyas sa lokal nga kagamhanan sa San Fernando sa pagsumpo sa usa ka drug den sa ilang lungsod. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Natinga ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kung nganong wa makamatngon ang LGU sa San Fernando sa illegal drug activities di halayo silang munisipyo ug police station. Ang executive director sa SIPADAC di makatuo nga way nahimo ang ilang anti-drug abuse council sa lungsod batok sa illegal nga kalihukan kay dunay programa ang provincial capital nga giintroduce sa ilang dapit. Ang Just Say No program sa Kapitolyo nag-auhag sa mga LGU sa lalawigan nga paliguno ng ilang anti-drug nga programa. Kanang kung na-reported man gayon ta to, ila unta tong giaksyonan. Karon nga na dakpan or nahitabo jud nga nag-ooperate ang NBI. So it look bad on them na kanang nganon nahitabo na nga wa sila kabantay. Giklaro sa SIPADAC nga miyembro ang National Bureau of Investigation sa komisyon. Mao nga gikalipay nila ang malampusan nga operasyon sa mga ahensya pagsumpo sa illegal drugs. Alang sa SIPADAC, dili maayo nga mga tinun-an sa high school ang sagad mga customers sa nadakpang mga drug personality. So amo po tan-on kung nakadawat ba sila og report nga kana nga particular drug den mo nay bisitahan sa mga kanang estudyante o niya duol pa dyan sa kapulisan, duol, I'm pretty sure, duol sa munisipyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nadawat na sa mga organizer sa IEC ang mensahe ni Pope Francis nga ipakita karong Domingo atol sa Statue Orbi sa SRP. 12 minutos ang gitas-on sa English nga mensahe sa Santo Papa. Gipahimuan kini og English nga subtitle ang video aron dali masabtan alang niadtong dili makadungog. Lakip sa mensahe ni Pope Francis
ang pag-anunsyo kung asa ipahigayon ang sunod nga IEC. Miawas ang Cebu City Sports Complex sa mitambong sa rehearsal sa mga first communicants. Apil niini ang mga bata nga gikan sa gawas sa nasod. Kinigyaksyon na ni Johanna Bahinting. Napuno ang Cebu City Sports Complex sa mga bata nga mudawat sa ilang first communion. Dinhi gipahigayon ang rehearsal alang sa ritual sa pagpangalawat ug mang adlaw. Giubanan sila sa ilang mga ginikanan gikan sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas. Apil sa first communion si Andrea nga anak ni Tatay Corito Abilianida nga nagikan sa Carcar City. Nakasinati siya og tumang kalipay nga naapil iyang anak sa communion nga natunong sa 51st International Eucharistic Congress. Lahir yun ang feeling sa basta yun ani kay dili man ni kasagaran mitabo yun ani. Tagsaon naman ni. Malipay ang sa kinsa nga ginikanan mo kadaan ni malipay nila kadas lang bata dire. Si John Bennett nga taga United States mianhi sa Cebu aron makaapil siya og ang iyang anak sa talagsahon nga kasaulugan sa IEC. Apil ang iyang anak sa kinatibuk ang 4,600 nga kabataan nga moapil sa first communion ugma sa alas 4 sa hapon. We feel very lucky and blessed that she's able to come here. She's a little bit later than usual. She's a little older than some of the other kids. We, because of moving, we hadn't been able to get her communion. So we're happy that we got this opportunity to come here and be a part of this special event here in Cebu. Si Sister Mary Cortalay sa Missionary Catechist of St. Therese maoy gitahasan og tudlo sa mga bata og ginikanan sa mga kanta og pagabuhaton sa communion. Matud niya, ang gidaghanon sa moapil nga mga bata og ginikanan usa ka maayong timailhan sa Kristiyanismo sa atong nasud. Nabati niya ang kahinam sa mga ginikanan nga makasaksi sa unang pagpangalawat sa ilang anak. This is the start of the strengthening of the faith of the child through the guidance of their parents. Especially this year is the year of the family and the Eucharist. So, mauna, kailangan yung parents kasama nila yung bata, dadali nila sa altar para mag-receive ng communion. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. 3,000 ang mukanta sa Stasyo Orbis karong Domingo sa SRP. Ang report ni Ryan Sorote. Mao kini ang mga tingog sa 3,000 ka mga mukanta sa Statue Orbis karong Domingo nga moy motakop sa usa ka semana nga kalihukan sa IEC dinhi sa Sugbo. Ang mga nanganta kaganyang buntag ang mga choir groups gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Karong hapon ang rehearsal sa mga choir gikan sa Bagatan ug Aminang Bahin sa Sugbo. Dunay mga hamtong mga batan-on ug bisan mga bata nga apil sa Grand Choir. We do not pull the S until we are ready to sing the consonant. So if you think of Cuyus Latus, it should be Cuyus Latus. So put the S together with the Latus. Pipila na kabuuan nga nagsige og practice ang mga choir sa Sugbo alang sa IEC Closing Mass. Alang sa choir master nga si Mitch, usa ka dakong dungog alang kaniya og sa iyang makauban ang makakanta sa usa ka international event. Alang sa Ginoo, subsub usab ang ilang pag-practice sa mga kanta alang sa Statue Orbis sa tagsa-tagsa nila kamalungsod ug Dakbayan. And it is an event of our lifetime, and we cannot just simply forego this. No? So we have to really be enthusiastic in joining this great celebration. After this, we can go. Sagad sa mga kanta sa songbook sa IEC Grand Choir ang sinuwat sa bantugang manunulat o komposidor nga si Monsignor Rudy Villanueva. Gipanguluhan sa luyo-luyo ni Monsignor Villanueva na si Father Benny Taop ang paghasa sa mga kanta sa IEC Grand Choir o ba ni Maestro Obet del Rosario. Lakip sa kantahon ang maukinyang angkong lawas, Misa Nova, Aleluya, Gloria, Sanctus, Agnus Dei nga pulos magisuwat o gi-arrange ni Monsignor Villanueva. Katapos ang nanganta ang Grand Choir sa Sugbo sa Thanksgiving Masa Canonization ni San Pedro Calungsod ni atong 2012. Sa labi importante nga bahin sa misa mao ang musika.
Kunwa ang musika, makuangan ang pag-angkog emosyon sa mga manimba, mao na grabe karon ang pagpangandam sa mga kwar sa Sugbo, alang sa katapusan kalihukan sa IEC, nga mo ang Statue Orbe sa Southport Properties. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. IEC Youth Congress gitambungan sa Dul-an 4,000 ka mga batan-on. Kinigyaksunan ni Marian Ubay. Ingon ani kadaghang batan-on ang misaksi og misalmot sa International Eucharistic Congress Youth Day kagabi-i at sa vigil nga gipahigayon dito sa Hoops Dome Dakbayan sa Lapu-Lapu. Makita sa mga tagsa-tagsa kanaw ni ining mga batan-on ang kalipay nga ilang nasinati samtang misaksi sa maong kalihukan. Usa sa mga milingaw kanila ang inilang juggler nga si Paul Ponce, kinsa matod pa sa organizer, tuyo nilang gikuha aron makapaambit sa iyang abilidad o kasinatian pagka-Kristiyano. Matod ni Father Ket Sistoso, chairman sa Youth Steering Committee, bisan nagwa madayon ang unang venue, malipayon gihapon sila tungod sa paghangop sa mga batan-on sa mga kausaban. So ako nang gi-measure ang success, pinagi siguro sa una na human, ikaduha nga daghan og mga pagtulunan nga na hatag nga sa mga kwatanunan kung kita mong hinaot noon ta ang mga batanon mismo makapuyo niya ng maong mga pagtulunan nga nahatag karon sa mga performers o mga presiders mga obispo mga kaparihan. Sa mga kalihukan, makasalamatong si Vian Davantes kay daghan siya og pagtulunan nga nakuha ilabi na sa iyang pagtuo sa simbahang Katoliko. Kihangi usab ni Davantes ang ubang kabatanunan sa pagsalmot sa laing kalihukan sa simbahan isip ilang kontribusyon sa katilingban. Very touching and inspiring gali hearing from the speakers. Very inspiring gali para sa mga youth karon kay very timely and relevant sa dang ilahang message for all of us, like to value our faith, to strengthen our faith, and I think that's the first and most important thing nga nung ni join me aning kalihukan. Anong sa Action Bisaya? Marian Ubay, News 5. Composer sa theme song alang sa IEC karong tuiga, mapasigarbuhon nga ang Espiritu Santo mao'y migiya kaniya aron makahatag og inspirasyon sa kadaghanan. Sila si Camina de Vistil sa report. Lord, you laid down your life as bread and wine we see. Tungod sa lamdag sa Espiritu Santo, nahimo ni J.R. Librando ang kantang Christ in Us, Our Hope of Glory, sud lamang sa 30 minutos. Matud pa ni Librando, nga ni atong tuig 2013, aduna gipahigayong contest ang CBCP, kalabot sa mamahimong theme song sa umaabot na kalihukan sa International Eucharistic Congress. Tuod man, wa kayo siya miseryoso niini, tud kay ang iyang kontra, di sab kaduha-duhaan, tuod sa kabanggiitan ining mga composer. Dihang iyan ang gidawat ang maunghag git iyang gisugdan og himo ang lyrics alas 6:30 sa gabi buwan sa Disyembre 2013. Padayag pa ni Librando nga human siya maapil sa Eucharistic procession ni adtong tungura ug naminaw sa mga pagbasa niini kalit lang ang misantop siyang unahuna nga muuli ug maghimo sa kanta. Sulod lang sa 30 minutos base usab sa mga readings nga iyang nabasa iyang nahimo ang maong kanta. Automatic na magdito siya murag gisud ra magudayon. No, and sa ako ganing explanation sa katukuban ng mga reporters, no, mura ha, wala kumingon nga mo, ganyan mo, but it's like, kanang inigbasa na ako na certain line, murag mugawas, musiga, nga human akong kopyahon. So, mura ba, there was divine inspiration ba? Wa magdahom si Librando ang iyang kanta mo ay makadaog sa mong contest. Hilabihan gyud siyang nalipay sa grasyang naabot kaniya kay nakahatag siyang inspirasyon sa kadaghanan. Ilabi na gyud dihang giduol siya og giingnan nga nahimo nilang inspirasyon ang iyang gihimong kanta. Wala gyud ko nag-expect na makadaog ko kay naabagutay mas bandugan pa nga mga composers nga ni Apil. Happy nga kanang nahimong tool ang akong kanta nga makapa-inspire sa ubang tao. Pahimangno ni Librando ngadto sa mga buot mahisama kaniya nga unta di imuhunong sa pagsuwat ug himuong inspirasyon ang labaw makagagahom aron makabot niini ang ilang gusto. Ayaw pagukun-ukun. If you want to offer something for him, offer him the best that you can. Di siguro na siya pinakamaayong kanta sa uban pero para nimo the best na siya and offer it to him. Pagka kaibaw, it will be chosen as one of the theme songs later on sa mga events sa church. Wala mo kita kaibaw kung sa gimitabo ba? Kung ato lang ba? If we
start, if we begin something and we continue it and we finish it, there is probably a grace that will come after that. Pero kung musugod lang ka niya, feel ni mo nga, murag, wala di ay, awagin kayo, awagin may tabo. We believe that Christ in us is our hope of glory. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ganahan ko sa kanta, Attorney Georgia. Yeah. Very nice. Mm-hmm. No? Very ka ng murag, I don't know, not the word relaxing, murag spiritual. Yeah, spiritual. That was the word I was looking for. And refreshing. Mm-hmm. No? Ingon niya, ayaw pagkukun-ukun, do the best that you can. In everything. Although I would like to hear that song na i-render ni Ryan Sorote. Have a good weekend, Georgia. Ryan has a very nice voice, so have a good weekend, everybody. Mao kanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita ang pundasyon sa lingdong na opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay nilang kutob sa balita, Aksyon!